nindot jud kayo kana. So mao ni ang top diri mismo sa Genesis Valley. Kung di nakita na ninyo kung unsa ka nindot, no, unsa ka prestigyoso nga or unsa ka kanang murag panggod kanang amazing view, no, dinhi mismo sa Genesis Valley kani. So ari ta diri na ay diri kanang kuan duyan. So duyan sa ta. Makasuri-suri ta? Oo, okay na. Awa ba? Kalimpyo ba ning inyong lugar diri oy? Awa. Nakasuroy ko lokod Genesis Valley, murag doon naman ni diri. Nausudlong ko ni diri. Mo na. Ha? First time pa gani. Oo. First time pa kay may lagi trabaho lagi mo kuno dito. Labor di man karon. Holiday maron. Holiday. So bahala na lang magkapoy-kapoy ta. Basta makumpleto ato adlaw. Tigsarot na makasuroy. Di nagbayik ra man sa ko. Oh, nagbayik. Oh, tuyo ko din lang pitos. Na din ha. Sibili na ako. Magbayik ka dito, sir. Ayaw na lang siguro. Kato dito nga area pa doon man to dito tino. Adi lang sa ko. Mas nindot ra lang siguro suri-suruyo na lang ako nang maglakaw. Magka picture man ko. Asa na inyo ha? Naara sa ko sa labangon ra. Layo. Oh, Cebu City. Oh, dili ko taga diri. Cebu City mo no sulitong ko lang pag-ari ko diri kay mas nindot man na yato memorable nga experience balay kani nga lugar. Nindot. Kay plano na mo sa amo kuante kanang sa amo kuan naghanap mi og usa ka site ba nga kanang dol-dol ra Cebu. Nga mo kuan ra og tag usa ka oras kapin ngadto sa kuan kay kung layo na magud adto outside Cebu gud diri sa part sa norte or sa south. Ang base makabalik makaari mi diri kanang mag-team building ba karong Mayo. Mao na nag-video ko diri nagtanaw-tanaw ko sa spot. Kanang team building. Lagi ka-team building no. Sabi diri sir. Lagi kay base makita sila sa video na ako sa mauna diyan. Hardware Cebu Bionic Builders. Kay mao na tuig naman tingkuan namo. Tama na. Pwede point down makaayo mo diri. Gani lagi nindot ka na swimming pool kay kuyog mo sa mga bata. Oo, kanang mga kuan namo, mga kuyog sa trabahoan. Kuyog mo ng mga bata, sakto na swimming pool. Ang entrance dito 200. Sige ma'am. Aris ako diri. Sige anto sa tulo ka sa. Sige mo tuyo ka no. Asa may lutsananan ani ma'am? Wala katursan. Katursan. Sige. Kay din. Pakita dito ang Sira Garden. Siraw? Sira Garden. Sira Garden na dito? Nani Garden. Mao ba? Nasa medyo mga tanong dito. Okay. Pwede sa bisita ka dito, babae ka lang. Lagi no? Sakto. Pwede sa Galis, dito ka naman dito gift ka dito. Pwede sa kung bisita ka dito sir. Okay. So mas nindot no dito sad. Okay. Isun lang daan. So possible siguro diri ra ko mobalik ra ko siguro diri. Ako alang mahurot-hurot ko ni tuyok lang gamay ba bisag pila ra ka oras ba? Kani sir kani tinural sir kani mo kasada. Kani diri no? Tinural no? Dili man ka makalusot sa lain. Lagi kay owner na may owner dyan no management. Picnic area diri per rooms na tagpila may kuha na siya. 2-7. Whole night na stay. 2,000 city. Overnight. Okay. Maayura. Ayun. So ang importante kanang mga mag-asawa bitaw or kanang mga bagong minyo mag-ari diri no. Mingaw jud Tinood. So ma'am, aris ako diri. Sige sir. So nag-vlog ra ko, nagkuan ako kay para mas makita sa akong mga kuyog ba sa trabaho. So okay, salamat kayo mga kadumso na entertain sa to diri. While nagpadong ta dito sa taas kay naapay ko na mas nindot pa kuno dito nga mga spots no. At ari ta siguro magpa-picture diri kay overlooking man so salamat kay sa imo ma'am no. Sa imo pag-entertain sa to diri. So kani nga step murag na ta sa top tapos makita na dito ang swimming pool. So kani nga area diri ma. Swimming pool. So diri. Okay, so nindot overlooking na siya mga kadro. Kani agi lang kag pila ka steps diri nga. Na ako no diri. Ningon to si ate. Tanaw sa pwede man kuno day baikon na diri tuyok ra sir. Tuyok ra bitaw. Oo. Nagay wala to magbike kay murag sakit ato tuhod. So dito ay mo to lapusanan na dito. So kadako ba ning area diri kan Mountain View So medyo init na mga kadon no pero suliton lang nato diri pag-ari diri mismo sa Genesis Valley kay first time pa man ta naka-ari diri.
So at least lang makakita ta. Din basin po day. Ari ta diri mag team building para at least satisfy mo no. So kani nga lugar diri kung magbike or magmotor makasoda diri kani. Kaya diri nga part concreting naman diri. Konkreto na naay gani mga kuyog nato diri. Padung sa ni sila sa taas. Okay, nindot pero kuan sa lagi kana murag grabe ka. Kuan init na og sa kaon na diri nga part. Kaya nang area din mga kadong murag kuan na ni siya mga kadong murag nalupa na siya. Din naa di sa taas nang daan diri. Kanina ay sa agyan siguro dito. Pero maglapos-lapos ra man siguro ni. So naay ko buwakan diri nag-ingon to si ate. Naay ko buwakan diri. Makasaka kung kang gyapon diri. So kaning 200 pesos nimo mga kadong nga entrance fee diri. So solid na kayo. Kanina ay ko inaazo diri. Okay. So nindot. Naay so diri buwakan diri tinuod. Kana. Ay, kinural din diri no. So ato dito sa una. Good morning mga kadiaway mga kadro. For today's video another place na sa nato karon diri sa morning kaning pinakaanindot nga spots diri mismo sa Pitos sakop gyapon ni sa Genesis Valley. So overlooking satisfied jud ka mga kadro sa tanan view nga wa nimo makita na ara jud diri. So kinsa katong ganaha mag team building og mag kuan lang kanang magpahangin lang diri mismo no. Nindot jud kayo mga kadro tanawa. Oh kana. Oh, mauna ang view. So din ha makapukuan na siya kanang Pitos na diha. Og diri sad padung na sa liluan na. So diri mao ni nga site mga kadro. Mao ni ang pinakaanindot nga viewing. So possible siguro mga kadro na diri held ang kaning magkuambitaw ka kanang siguro kanang mga misa or mga mass diri pwede diri. Then usap pasab pasiganahan mo diri mag team building ha. So nindot jud kay diri mag team building mga kadro. Kay gawas nga nindot extra nga mabul nga view. Then ikapasigar mo nimo nga nindot jud kayo kung makita ninyo sa view nako kanang area ha diri. Wa na actually din na ako mapamilyarize kung asa din dapit nga lugar. Pero super so good nindot jud kayo. No? Para makita ninyo. So medyo kuanta sa light no against the light pero so far okay ra nindot satisfied jud ta. So gihimo jud nino para mapanindot jud ning lugar diri no. Kaya nga nung murag kanimo ipinakanindot. So kung ako'y pakuanon diri naadjud ka diri mismo mag kaning mag outing or camping diri mismo. Kaya arang jud kanindot. Hala kanindot. So naay diri kani kada kuan area mga kadro naay view deck diri. Kani tapos murag na kuan na lang ni diri pero nindot jud kayo. So gi-maintain gyapon nila pero minti diri mga kadro pag kaning pagkuan kanang paglimpyo-limpyo no para atos mapanindot pa juning lugar diri. So gibali mo ri gastuhan mo juni grabe kada ko ang gasto ani no. Ay mag picture ta diri karon mga kadro no. Okay grabe kanindot. So karon pa jud ko makaari diri na idea spots diri anindot kayo. Nay pwede mo ngutanan ni unsa pa gani nga lugar diri nay? Buwak ka ni Genesis Valley gani katong kanang yung buwakan ko ni alihan ka unsa ni? Apart lagi po ni sa Genesis Valley. Oh. Mao lagi. Kay wa mo makaari jud diri kay nakaari ko diri didto sa ubos. Napa ito diri na inindot diri na no. Okay. So kanang mag-stay diri na unsa magbayad gyapon ni diri. Pero usara gyapon ang bayad. Usara didto ra gyapon no. So naara sa imo kung ganahan ka diri. Oh. Okay. Nindot. Picture sa ko diri na para ita kalimot kaning lugar nindot man jud ay. Lagi limpyo samot na kon maayo ni nay no. So usually nay kung pananglitan na nay naay magmo kanang murinta kanang cottage or kanang nga building pila may kasagaran diri kuan daha kanang chapel bayad nila ko city mil tanan hold kanina diri tanan os ka adlaw okay maayo ra man na di naman kay tanto tapos kanang mag team building nay no nindot diri nay kanang mag team building kay overlooking man jud. O lagi tapos na ay mga buwak diri. Nindot kayo. So ako nga video sa ko diri na ha. So nindot kay diri mga kadro pastilan.
kinsay jud ganahan diri mag-ari amo ari diri nga murag magkuan lang diri kanang kanang mag-vlog lang. Okay mga kado, so nindot jud kay diri mga kado. First time pa jud ako nakaari diri no kaning lugar diri. Sakop gyapon ni sa Genesis Valley. Then usa pa sab nindot basta ako magkakuan. Kita diri sa taas be. So kani. So naay kibali murag diudik diri sa taas. Nga murag kuan gyapon pwede gyapon ka ari ka magrenta, ari ka diri magkuan. Then mao na siya mga kado ang area makita na nimo no. So kana ubos ana na din ang swimming pool. Mayog gikan diri no. So murag mo naog ra ka diri siguro mga 10 minutes na ana ka dito sa may swimming pool. So actually sakop gyapon diri ni mga kado sa Genesis Valley kani nga lugar diri. So base ato hanabi no sa kanana dito. So ang renta kuno diri kani nga area whole na. So 7,000 per night na per day. So whole day ka bali mo ko diri no kung ari mo magwan. So again kung ako ipakuanon so kanang kuan jud nindot solid na kayo. Magdara ka diri Glitson ari ka diri magkuan so perting nindotan na jud. So naapay diri gani mga kadong kuan no. Kani unsay tawag ani kaning nindot ni kayo. So makuha ra jud ni diri mga kadong tanawa. Perting nindota jud. So again nindot jud kayo. Kana diri nga part kani mao ni na ay sambag diri kani mao na ang chapel dira. So kani ditso ra diri gikan diri na ay hagdanan dira. So pwede ra jud ka diri mo ditso kani usa ka ta diri para makita nato ang overlooking na kana diha. Alright, perting nindota. Then mahanggap nimo mga kadro ang presko nga hangin. Presko jud sa presko kay mura nagtuyo ka gituyo ka ni mga bukid ni diri. Pwede na jud mga kadro nga dili na ta mo uli ana ang balay nato diri. So grabe perting jud nindota. Pwede ka magda diri og kanang imuhang kuan asawa nimo or uya baka nimo pwede ra jud diri. So kung ingani nga lugar na kanindot di ka pasigarbo jud mga kadro nga kanindot jud kayo kana. So mao ni ang top diri mismo sa Genesis Valley. Kung di nakita na ninyo kung unsa kanindot no unsa ka prestigyoso nga or unsa ka murag panggod kanang amazing view no dinhi mismo sa Genesis Valley kani. So ari ta diri na ay diri kanang kuan duyan so duyan sa ta. So presko kay din ang hangin diri mga kado no. So mao na dira sa loyo ang pit-os na dira sa loyo. So kani din ako sure kung unsa nga bukiran na diri no. Tapos kani nga lugar diri no. So nagduyang-duyang ta diri. Alright kana. So again mga kado no. So at least nakakita-kita na mo kung sa istorya din mismo sa Genesis Valley. Again nagpasalamat ako sa inyo mga kado sa pagtan-aw kung diin na gyapon mo nagsubaybay sa ako channel no. Diri mismo sa Sido 79 ug tuod mga kado pakipalong ato ang Facebook account sa Isidolito Salvador no. Kay din mismo daghan jud kayo mga quotes or mga tawag ana kanang mga tutorial or mga inspirational quotes no naa jud diha. So again, thank you for watching nimo mga kado ninyo tanan. So until next vlog. Okay, salamat jud kayo. Adlaw karon tuod sa kuan, live board karon mao na kasuri-suri ta. So ato ta padong tas abos until mahurot ang ato ang battery. Okay, ato tas abot. So salamat jud kayo Genesis Valley.